Unboxing. Mga nagyatag sa Sweetword, Abu Dhabi. Unboxing tanaw na diri lang. Tindahan sa atong gilid. Okay, sulod ani sa. Ablihan. Yeah. Nindota pagkakuan ay pagkahimo. Oh, nindot pagkahimo. Pagkahimo. Thank you so much, Sweetword Abu Dhabi ang naghatag ani. Gift nila sa kanisa. Ito nga biyante ay mo tanaw guys, what's inside. Wow, thank you Lord. Okay, ako'y gift. Kahiya oy, dahil akong gift man di maabli. Hello. Simple ra kay na, no? Simple ra kay itong gift. Palitan ako sa ka-chocolate sa Sweetword. Uy, nag-aaral ta gift. So, ito ning ablihan. Sa sulod ani. Sa ganisa. Pero regalo. Direct. Ato nila ning good-on coffee mug. Wow! Coffee mug ang gihatag, coffee mug. Thank you so much. Coffee mug no nindot kayo, coffee mug. Wow, dara. Woo! Coffee mug. Sweetword. Sweetword.